Maayong buntag sa tanan. Maayong buntag. Palihog kong ingon sa imong tapad no, bisag tuod pipila lang ta nga nalipay ko kay nagsayo ka. Nalipay ko kay nagsayo mo. Atong inumduman nga nining panahon sa December ting tugnaw gid ni. Pero gitawag man ta diya sa pag-alagad sa ato makagahom nga Dios. Say mapiktuhan tungod sa mga sitwasyon diha sa kinabuhi, dugay makawata, dugay usab makatulog. Karon nini nga adlaw no, December 13 mao ang kapistahan ni Santa Saint Lucy, sa Bisaya pa Santa Lucia. Muna nga pula kita karon no. Si Santa Lucia atong kanon ang iyang bahin sa iyang kinabuhi no, diha sa iyang pag-alagad sa Ginoo, ang istorya sa iyang kinabuhi. Si Santa Lucia nailan usab nga Santa Lucia o Syracuse. Usa ka labing karaan ug labing giila nga mga birhen martir sa simbahang Katolika. Natawo siya sa Syracuse, Sicily, mga ulahing bahin sa ikatulong siglo panahon nga grabe pa ang paglutos sa mga Kristiyano ilawom sa Diocletianic persecution. Si Lucia natawo sa usa ka adunahan o respetadong pamilya. Ang iyang inahan nga si Eutychia dugay ng masakiton. Og si Lucia matinud-anon nga nakampo alang sa iyang kaayuhan. Usa ka gabi samtang nagampo siya sa lugnanan ni Santa Agata sa Katana, nakasinati siya og panan-awon nga nag-awhag kaniya sa paghalad sa iyang kinabuhi ngadto sa Ginoo. Diha nagsugod ang iyang dakong tinguha nga mahimong birhen alang sa Ginoo ug ipanghatag ang ilang kabtangan sa mga kabus. Gusto ang iyang inahan nga ipakasal siya sa usa ka batanong Romano. Apan midumili si Lucia kay gusto niyang magpabiling ulay. Pinaagi sa iyang sa tinawahanon pa, dili basta-basta ikaw na kay uyab. Gusto na ang lalaki mapakasali mo pero gipili imo nga way sagabal. Larong istorya, way sagabal ni mga ulitaw, mga laga kay way asawa mo. May kwarta, pait bugas. Way mga bata pa, akong balon, way sagabal. Itali, muta nga gipili gid niya nga may pabilin siyang ulay diha sa pag-alagad no. Namugos nga ipanghatag ang iyang bahandi sa makabus tungod sa kasuko. Gisumbong niya si Lucia sa mga Romanong opisyal nga nagdili pag-ayo sa Kristyanismo ni adtong panahona. Pagkibalo sa mga otoridad sa Kristiyano, si Lucia ilang gitawag siya aron pugson sa paghalad og dugo sa mga Diyos-Diyos. Apan misupak siya og nagpadayon sa pag-angkon nga si Kristo lamang iyang Ginoo. Take note, kung si Kristo ang atong Ginoo, ang mga butang nini nga kalibutan mo'y makapababag ka na to. Dili sa yun, no? Nga daghantag mga hagit, mga challenges ni nga kalibutan. Mo'y usahay mo mahimong
Diyos sa atong kinabuhi, dili ta makapadayon sa atong pag-move forward siya sa pag-asa sa Ginoo. May makapahunong nato, no? May manang magitawag ng mga Diyos. Sa kasaysayan sa reliyon, adunay daghang sugilanon nga nagsulti nga milagrosong dili sa makatuo kaniya. Apan dili siya mabalhin bisan giguyod sinugdom nato sang giguyod ug dili siya masunog bisan gisulayan siya pagsunog kaniya. Kini nga mga sugilanon nagpakita siyang kusganong pagtuo o proteksyon sa Ginoo. Ang iyang istorya sa iyang kinabuhi. Sa katapusan, gipaubos siya sa pagpamatay pinaagi sa espada. Namatay siya ni atong century 304 AD. Dala ang ulay duduha nga pagtuo sa Dios. Tunumduman nato, dala niya ang iyang walay duha-duha, bit-bit niya kanunay ang iyang pagtuo diha sa iyang Ginoo. Nahimo siyang simbolo sa kusog, pagtuo o kahayag taliwala sa kangitngit. O kahayag taliwala sa kangitngit. Giila si Santa Lucia nga patron sa mga buta ug sa tanan nga adunay sakit sa mata. Siya ang patron day sa mga buta, katunay mga sakit sa mata, nga simbolo sa kahayag espiritual o pagtanaw sa kamatuoran. Ang iyang ngalan nga Lucia gikan sa pulong Latin nga lux, L-U-X. Kung katong nagmabdos karon kaninyo din ang lux nga nagpasabot kahayag. Mao yang kwan. Gisaulog ang iyang pista kada Disyembre 13 karon nga adlaw. Labi na sa kaayo sa Sicily, Italy nga iyang natawhan og sa mga nasod sa Scandinavia diin ang adlaw giila isip Festival of Light o Pista sa Kahayag. Ang selebrasyon nagpasabot nga bisan sa pinakaitom nga panahon sa tuig. Take note. Silang ka pinakaitom. Ngit-ngit pas alikitran matubas sa uban. Muabot gyapon ang kahayag. Pinaagi sa paglaom. Pariha sa pagtuo ni Santa Lucia. Wala man tayo ingon nga mama kanta kanang maawat nila mar. Grasya na sa Ginoo kung naagi naikuan sa atong ama sa nga mahimong martir, pero atong naghatag nato ni sumbanan o panigignan diha sa atong labi na gikan nato mga ministers, no, nga dili sayon diha sa atong pag-alagad sa Ginoo, no, kinahanglan gigkag lawom atong kwan, no, sa atong pagkuan diha sama ni kanang dugo para sa atong Jesucristo nga gihalad ni ang kinabuhi pinagi giagasag dugo mo ni nga sakit pero muadto ko dili muadto gyud ko kay nahigugma ko sa Ginoo nang murag sa tao at ang gusto sa Ginoo maatong gyud kanon. Ini po sa atong ebanghelyo, no, naghisgot kini sa kinabuhi ni Elias o ni Juan Magbunyag. Ang una, no, pag-ila sa presensya sa Ginoo, ang ikaduha, pag-andam sa kasing-kasing katulo, pagdawat sa kahayag. Sama sa mga tao sa panahon ni Juan Magbunyag, usay dili nato makita dayon
ang paglihok sa Ginoo sa atong kinabuhi. Take note. Di na ito makita. Isang dugay-dugay na mo give up na lang dahil ta. Kayo sayang ko anta warag walang again Lord, way paglaom Lord. Ang Ginoo muabot pinaagi sa mga ordinaryong panghitabo. Ang tao nga muhatag og tambag o kisinatian nga nagdasig nato sa pagbago. Ang pangutana, kaila ba kita kaniya? O nilabay lang nato? Ang ikaduha, ang mensahe ni Juan magbunyag mao ang paghinulsol. Pag-andam sa dalan diha sa atong makagahom nga Dios labi na gid sa iyang kaduhang pagbalik. Dili lang ni pasabot sa pagbasol sa sayop, apan ang pag-abli sa kasing-kasing aron tugutan ang Ginoo nga bag-uhon kita. Ang tinuod nga paghinulsol nagdala una kalinaw, kaayo og bag-ong kinabuhi. Kanang tulo, kalinaw, usbon ko, kaayo og bag-ong kinabuhi. Ang ikatulo, pagdawat sa kahayag sa pagbago. Ang Ebanghelyo naghagit nato, nag-awhad nato nga dili mahadlok sa pagbago. Diha sa atong tagsatin na kung mabag-o na ko unsay akong dangatan. Pasalamat ta sa Ginoo nga gibagutan niya diha sa atong paglawig ada no. Di tayo mahadlok ko Lord, unsa ko dangatan ako Lord, makisuhanon ako. Musamot tayo ang daghang mga kuan ko samot ko. Normal gid na kung gusto man ang yawa nga ipindawon gid ka, dili kanya ikuan, dili kanya ipadayon. Muna nga ang Ginoo anaa sa atong kiliran. Tekno kanunay ginumduman nato. God is with us. Anak ang Ginoo nag-uban ka na. Usay dili nato makita usay matabunan man ta diha sa atong mga sitwasyon sa atong sa kinabuhi. Labi usagi makatabong, labi nang walay anak ka. Ginumduman ginato na mapildam kwarta versus Ginoo. Usagi malipay ang Ginoo. Pagrasyahay na lang na. Now, nag-auhag nato sa pagtubo, pagpakiluoy, o pagpaningkamot sa maayo. Sama sa giingon ni Hesus, masinati niya ang kasakit. Kasakit. Mausab kita na makasakit sa kinabuhi, mapusad mga pagbugal-bugal. Dili ta exempted ng mga butanga. Natay madunggan nga kwan, nindot kay nga gisakit ka, gilutos ka to kay nagsunod ka sa Ginoo. Ang problema gilutos ka kay dili maayo kinabuhi. Unay lisod diha mayudsoon. Pero nagpadayon siya aron makahatag og kaluwasan. Mao na to atong Kristo nga giula yang dugo, gihalad siya sa atong amahan ngadto sa langit. Pinagi sa pagkanon sa cross para sa atong kalawasan kada tong tanan. Itausab gitawag sa pagdala og kahayag. Bisan pa sa kalisod atong hinumduman. Mahimo tatang kahayag no. Sa giuno sa kinabuhi pa ni wali ko nga ang kangit-ngit, ang kagabion, dili gyud mapabilin nga kagabion. Ana agi pagkabuntag. Sama sa kinabuhi. Ibalik atong kinabuhi ni Santa Lucia, no? Muna ito kinabuhi na. Ngit-ngit ka tuiga. Padayon. Ilang kay, Lord, wagin Lord, bisag 2025, wagin Lord, 2026, wagin po Lord, ayaw unhi ang Ginoo. Trabuha ang imong trabuha. Labi na kita nagsugod dito pag-alagan. Ay, gundang. Ayan, nagundang kung di na mo tugot ang Ginoo sa pag-alagad kanimo. Ang nag-ready na ka. Ayan. Ano, bisan nag-ready ang tao, nag-ampo mo na sa Ginoo. Nakikistoria diya sa iyang sitwasyon. Nagid na nga, kadayon kita. Nga, sa pagdala og kahayag, bisan pa sa kalisod.
Sa katapusan, ang inggabilyo karon nagawag nato nga mangita, makaila, o mudawat sa presensya sa Ginoo sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Si Elias og si Juan magbunyag, nagandam sa dalan. Karon, kita ang gitawag sa pangandam sa atong kagalingon, aron ang Ginoo mupuyo sa atong kasing-kasing. Wala tong ebanghelyo, gihang yung tanan sa pagpanindo. Please stand.